Salamat, Brother Laig, sa imong pagbungkag sa akong tema ni ay panutana. Okay. Matod nimo sa Mateo 26:28 na makako dire. Kaya ang tinuod nga Kristohanon kay giingon man ako dire sa buhat 26 himuon ang tanang Kristohanon. Pero wala ko mosulti kung kinsa ang Kristohanon. Ug miingon ka ang Kristohanon naa sa Lucas 23 na dimba sa adlaw ipapahulay. Kanus nini bang panahon sa Lucas 23? Gitawag na ba sila og Kristohanon? Okay, salamat kaayo. Karon kay nangutana naman ka sa adlaw pagpahulay, balikis ang imong unang adlaw para di ka masaad. Humana na natubag na ito anak. Kaya munitso ka adlaw ipapahulay, nasakay na sa ako. Di ba? Kasakay siya. Okay, dili ka patubag. Ikaw may naitima, di ba? Imo man ang tima. Imo ipangutana na liko, dili kay adto ka sa pagpahulay. Hinagiman ko man tos pagbukan. So di ka mutubag na niining Lucas 23 matuni mo mauni ang Kristohanon. Kanus asugdi pagtawag og Kristohanon. Diha ba sa Lucas 23? Mo lagi malikis ang imong tima, bra. Maluoy kas tima nimo. Tubagong ko na nagtikis ang imong tima kay pero di ka pamatun sa imong tima, tubagong ko na ba? Oh. Okay, salamat. Nagtikis ang imong tima. Nagpaabot ang katilingpan sa imong tima. Ano ka naman kasaso? Hinagiban. Wa ka mutubag. Tubagoy. Wa ka mutubag. Okay, wato ko sa ikaduha, di ko mabugos. Wato ko sa ikaduha. Matod nimo, imo maginig sulti kay guba ko nimo. Diya sa Mateo 28:1, Mr. Laik. Uyon ka ba nga ang sunod sa adlaw ipapahulay Domingo? Dili na angay uyunan. Kung mabasa ko dili. Dili na, hindi ko mahumang. O, sige. Dili na angay uyunan kay imong gibasa. Ako nagsumpa ko ko nimo kay imong gilabyan ang adlaw pagpahulay. Mao na gina ba? Oh. Sumpa ko. Alam naman, di pa na po imong unang adlaw. Ang ipapahulay dihikil. Kunang sumpa ko, imo dili sa Biblia. O, diya ko tumatubag ha? Okay. So dili ka uyon nga ang sunod sa adlaw ipapahulay dili na unang adlaw sa semana, Domingo. Wala gini debate o kisa nagsunod, ha? Ang atong dinibatihan na ang Kristohanon ang tigon. Kung ano yung pagsunod-sunod, wala na, runga, tuwang. Kulang. Ako di kay kumudukot sa pagutana. Runga. Ikaw ko selain. Sunod At lang. least nakita na nato yung tinubagan mga kasalan. Matod nimo nagsuroy-suroy na sila sa lubunganan din. Kung mabasa nako nga disimba sila kang Kristo, dining naunang adlaw semana. Ako di ka nang dibasa, nagsuroy dito. Kaya saan ba nato suruganan ng buwang suroy? Unsa mo suroy? Kaya karon, ang imo na kung mabasa na nagtigong, o wala pilabot na, kaya suroy ang nagtigong. Di ba? Dining na magpapatana. Paminaw sa, ikaw di ka usapon. Paminaw sa, ang tima nimo, ang Kristohanon, nagtigong sa adlaw na, unang adlaw, matang unang adlaw si Manamong Domingo. Imong gibasa sa Mateo 28:1, kuwang, wrong, kay kuwang. Why tigong niya? Balik ta dire. Imo mag-ingon kanina nga nagsuroy-suroy na sila sa lubnganan. Ako'y paklaro. Wala ba sila mosimba kang Kristo ni ining na unang adlaw sa semana sa dihan ilang ikahibalag si Kristo? Tubag ka nagtarong, Mr. Laik. Unsa ang pagsimba sa nagsuroy-suroy? Unsa naman siya, oy? Unsa ang pagsimba ang nagsuroy? 28:1. Dito na sa Biblia, o ilang isimba. Pero wala sila nagtigong dito sa tigumanan. Yan naman, ang iyang tima mo eksot nagtigong matag Domingo. Nakatagpo lang na mayroong isimba, yan ang gigamit. Wrong! Okay, dili kayo ka. Dili nyo ka mo tubag na nisimba sila kang Kristo sa dihan nagkita sila. Naunang adlaw si Manang Domingo, wadto ko sa laing pangutana. Matod nimo, Mr. Laik, walay mabasa sa Biblia nga dunay simba sa matag Domingo. Kung mabasa na ko sa Biblia nga naisimba, Gano'n wala rin mong gibasa kay ganiya. gibasa na kanina. Gano'n karoon pamanggaling yung bumabasa ko na panahon na mas pangutana. Dili naman panahon sa pagbasa. Mr. Pangutana Laik, na mo. ang simba.
Dili man maminaw sila. Guni akong pangutana. Niingon ka ganina, ayaw pamakat, nga walay babasa sa Biblia, nga dunay pagsimba sa naunang adlaw sa simana o Domingo. Muna ang pangutana ko, kung mabasa na ko sa Biblia, nga naay simba sa naunang adlaw sa simana. Dako na po kayo kuwang mga ison. Kung magitong nagsimba din ha, mga ison, kung magitong nagsimba, wala po sa imong topiko. Ang imong topiko, ipadako na Kristohano nagtigong. Dili kay mitagbo ito sa katong isimba. Rumo na. Gusto ko may kanato na. Okay, salamat sa tubag. Sa minuto na to, sa minuto na. Nakita ninyo ang paglikay-likay sa ito igsoon, mga igsoon. So, kining naunang adlaw sa simana nga akong ipamatunan, Nadia, naunang adlaw sa simana maong Domingo. Uyon ka ba? Usupa na ang naunang adlaw sa simana, Domingo? Ikumpleto imong tema, brad. Wala problema, ikumpleto lang. Nga ang Kristohano nagtigong matagulang adlaw simana. Kaya di man kumpleto, Di gihapon mo to ba? Tumaboy. Tanaboy. Okay, makutana sa ko. Okay, mo premise ako ha, isa sa sapaw. Iyang gusto mga kaigsuunan, ha? Kanarang. Makutana lang sa premise. Ang lagi hanya dong, kato kita aman diri, no? Kato walang bito diri sa dili lang tama. Maabot pa yung panahon magkinansaway na ni. Kaya nga no, ako na makita tanan naningod na pikas. So dili na pwede. Ang ato lang kinilang na diri sa atuban mo. Mangya lang ko ninyo. Nga ang kinilang silang mga debatidor. Moray mo tingog, dili na tong wala mo tong dili apel diri. Okay, klaro na itong balik kay murag nalayo na mga kaigsuunan. Okay. Naa sa tema, brother Laik, nga akong ipamatud-an nga dunay unang adlaw sa simana nga maong Domingo. Supat ba kana? Kana ra mubo ra man na. Mubo lagi, kay tungod kay gimubo kay mo imong di mataas. Ang imong pangutan na mubo, usa pa ka sakto ana. Yang imong di mataas, una imong pangutan na mubo. Usa pa ito. Tasay mo pangutan na. Okay, Mr. Rex. Sa kadaghan sa mga bersikulo nga akong ipamatudan, wa pa mabasa ang Kristohanon nagakatigom sa unang adlaw sa simana nga maong Domingo? Wa pa mabasa? Lihanan imong ipasalig, Brother Edgar, sa bersikulo, wala kay nabasa sa usa ka bersikulo. Pagkutanan na ito na kanina. Imo rangi natagaw ang 11 ka mga bersikulo. Kurlo mga teksunan. Nagpasabot, sobra, kulang. Kung kulang, wrong. Ang imo bang Biblia, Mr. Laik, usaray bersikulo? Ikaw may nagpasalig, ana, sumala sa bersikulo sa Biblia. Huwag ka mag-ingon sumala sa mga bersikulo. Naingon ba, Mr. Laik? Puta na. Nagdibati ba ta o usalang ka bersikulo, Mr. Laik? Wala sa'yo kino, kaya mo bersikulo. Mga ang nato. Wala sa'yo kino, kaya usalang kino tao. Mr. Laik. Huwag ka kino, kaya sumala sa mabasa sa bersikulo. Ingon ka sumala sa mabasa sa tanang bersikulo. Wala ang nato. Mr. Laik, puta na. Nakasaksi ka na ba debate, Mr. Laik, ang usaray gamiton ng bersikulo? Muna Sa pagpamatuod? Muna, nakasaksi ko ikaw. Naggamit ng bersikulo, usara, pero ginagpan. Tanaw, gibali ang iyang statement. Ako'y nangutana. Brother Laik, ako'y nangutana. Naabay debate, Mr. Laik. Ang pagpamatuod, usara ka bersikulo. Nalagi, iyong ipirmahan niya, sumala sa bersikulo sa Biblia. Wala bang iyong tanang bersikulo. Okay. Ito na doon na, sunti. Mangutana, ang inyong debate kanina, Mr. Laik, ikaw na pamatuod. Nga nung wala man ka nagamit ako sa bersikulo. Sorry, Nga nung naghan ng bersikulo yung ginamit ka na diha sa bersikulo, ramang gyapon. Wala man mga bersikulo. nidalag kas ako, ato pa, dili ka kahimo sa imo. Pauna, Mr. Laik. Dili, ako mga sa ato.
Okay, Mr. Lai. Ako lang pong gibalik kanimo. Kay gusto nimo nga pagamiton ko usa ka bersikulo sa akong tema, samtang sa imong tema, bersikulo ra gyapon, daghang tema, at daghang bersikulo imong gigamit. Usa pakakon ka. Magkakang ko nung nila pangutana, conclusion, Mr. Moderator. Kaya naman, basta, kaya nabagat na ito, na ikaw na may nagpirma, sumala sa bersikulo, isa magkakon, ni gamit ang daghang ko. Sige! Okay? Oo, unya pero, ako na yung magkakon, na ikaw may nagbuot na, bisa nasa sila, ya, bersikulo, kunawala. Pangutana, Mr. Lai, dito konklusyon, bakakon ka. Muna gingon ako nimo. Uyon ka o dili ka bakakon ka. Magkakon na magtugas din ako yung bersikulo na yung ikot. Magkakon na daw. Na makakakay ang Oo, imong bersikulo. alam mo, sumala sa bersikulo. Unya ako na may nabatak. Ako lang ibalik nimo, Mr. Lai, ang imong kalaki. Kay ikaw ganina, bersikulo sa Biblia, daghang bersikulo ang gigamit. Sa ako bersikulo sa Biblia, dili ka uyon, gamit ko daghang bersikulo. So, naglipat ka, Mr. Lai. Lalo ni Adto na magkas ako, wala naman mo tagdang imo. Na mapurdoy ka na, hindi mo tagdang ng imo. Okay, Mr. Tagdang Lai. mo ng imong kinaya kung ako, kanyagi na to. Pareho taon ni Pirma ni Anang Maong Pangalagto Anang di Batiha. Puro bersikulo kay nasayog ta ang Biblia, daghang bersikulo usa kun duna kay common sense. Di na nimo nabutangan usa ka bersikulo o daghang bersikulo. Sabi ka na, Ang pangutana na makaka. wala lagi. Kaya ikaw nagpirma, sumala sa bersikulo. Iyon na rin tanan, bosa ikaw may namagahan. So, uyon kami si Ray, gawa ni mo mabungkag ang akong tima. Labaw pas bungkag. Dinulusit mo. Bungkag mo. Wala galing ka magkalimaw, kinabungkag mo. Yan ginagaling ka sa ako, wala sa iyo. Salamat. Okay. Abangan sa natin yung So, naman ang yung atong yato ka minuto, atong ka 10 minutes no? So, karon Brad, continue sa imo. wala, libatad sa iyang Okay. Okay, ang panahon nga po ng mikropono to ang yapon ni Brad sa modal. Daghang salamat mga kaigsunan. Naingunani ning timaha, pariho ra biya ang tima kaganina o karon. Kay nagtuo ko nga honest si Mr. Laing. Kay ganina wala siya paningla ni Brad Fred sa mga bersikulo sa Biblia. Naggamit siya sa pamatuon o mga bersikulo sa Biblia, samantalang ang tima bersikulo lang. Kay doon naman tayo common sense nga ang Bible daghang verses. Sa ako gipaningin ko niya, nga ipabasa niya mga kaigsunan ang akong tima sa usalang ka bersikulo, unfair. Mo kada kung mabasa sa usa ka bersikulo, wa tay debate. Di na mamatud-an. Kung usalang ka bersikulo, di na mamatud-an mga kaigsunan, nga mamatud-an man. Kung nabasa na ko, mabasa ko na niya. Pero kay pamatudan man, bugamit ang mga bersikulo. Dapat unta, bungkago niya ang akong ipamatudan nga Kristohanon. Nagpamatuod ko mahitungod sa Kristohanon nga ang tao dapat himuong Kristohanon. Pero ako naglikay ko nga mo mutira sa ilahang maruganan kay magawas ko sa akong tima. So akong ipamatudan nga himuong tang Kristohanon. Kamo na'y mag-igo diha kung unsay tawag kaninyo Kristohanon ba mo o unsa? Mga kaigsunan, busa ba ito ni Agripa, himuong tanan Kristohanon, iyang sugat sa bersikulo niya Lucas 23 silang Maria Magdalena, gipangutanan ako, Kristohanon ba na sila? Di por mutubahan. Kay nasayod man siya, nga wala pa gitawag o Kristohanon silang Maria Magdalena. Nasayod siya, mga kaigsunan, nga dito kasadsyok niya, sugdi pagtawag o Kristohanon. Unya, nigamit yun sa bersikulo katapong itudlo ba? Napangutan na ako diya sa buhat 13. Basig magkita ka din na yung Kristohanon tigong Sabado. Wala niya ipangutana, pero iyang igamit sa pagbungkan. Kaya nga no, kung mangutana siya, mapildi man. Magkaigsunan. Mapildi. Ipangutana ka din na karon. Kaya aron mahibalo ka, anong mapildi ka? Mauna, so napamatunan ako, may Kristohanon.
napamatunan ako na ay panagkatigom. Unya ningon siya, huwag mabasa nga sa panagkatigom magsimba. Pero sa dihan akong pangutana, kung mabasa ko nga dunay panagkatigom nga pagsimba sa naunang adlaw sa semana. Pildi ka, di siya mudawat, iyang itaghap-taghap dito sa Mateo 28 nga katong nagsuroy-suroy ko no sa lugnanan. Dito siya nikapiyot makinso, nagsuri-suroy na, wala na pasimba. Pero kung pangutanon, kung mabasa na ko, nga nisimba, mingo rin, ayaw basa, pangutana lang. Kaya ang pasahon, mabisto, nga katong mga hingon yan nagsuri-suroy dito sa lugnanan, pagkakita kang Kristo, bisimba, kung sa kadawa, Domingo, kuman sa adlaw ipapahulay, pagkatinaw mga kaigsunan, dili lipat-lipat, mga igsoon. So doon na may panagkatigom? Mabasa sa Biblia. Kay gisugo nga magtigom, Hebreano 10:25. So, maura yun nga, ibasa na to ang Buhat 27. Daghang mga Biblia ang gigamit. Wala agad siya, nakita ninyo, wala agad siya magbungkag. Kadaghan sa bersikulo nga akong gihatag. Nagbuhat og laing bersikulo. Kung mamungkag ganita, ang bersikulo nga gihatag sa afirmatibo mao'y bungkagon. Mao na mga igsoon, sa diyang magbungkag siya mugamit og laing bersikulo ug sundan mingon na yun nga wala sa tima. Mao na mga igsoon, kay sila kuno nga negatibo bahala kung sa ilang gamiton, pero atong sundan dili na dayon mo dawat busa. Nakita na to sa Mateo 28 katong naa sa lugnanan misimba sa atong Ginoong Kristo. Kung sa kadawa, Domingo. Diya sa Buhat 27. Nay mabasa, nagtigom sa naunang adlaw semana, kay nagtipik-tipik sa tinapay. Nay nagtigom sa naunang adlaw semana, kay naghandom sa gitawag og Lord's Supper. Nagtigom kay nagkommunion. Nagtigom. Patod pa diri. Tungagan na lang ako aron makita ninyo. Bahala di siya mo too. Mga kaigsunan, nga sa naunang adlaw semana, dunay panagkatigom nga nagsimba. Diri sa daghan may mong Bible, pero ano mo magdalag Bible? Aron inyo ka mo mabasa. Aron mo tuo mo. The Bible in contemporary language. Matod pa, we meet. Kanang we meet, nagtigom, nagkita mi. Nagtigom mi. Nag-abot mi. We meet on Sunday, klaro kayo to worship. To worship, di ba nagsimba? Mauna pag-isuan, and celebrate the Master Supper. Muna mga igsoon, naghangyo si Barin Laig. Mga igsoon, nga ayaw nga nagtanduga mi, wali lang mong Domingo. Karon, kahigayunan na ni, nga giwali na ko kaninyo, kanang ilang pamutbot nga wala kuno'y simba sa naunang adlaw sa semana. Nabasa sa Biblia, we meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Doon na dayo'y wali si Apostol Pablo nga lungtag hangtod tungang gabi. So doon ay tipik-tipik sila bay nga mo pag-celebrate sa Lord's Supper o pagsimba. Munang ingon ako gaganina ni mo Mr. Laig. Kung ito pa ka, nidawat pa ka, kiniingon ka, why simba sa naunang adlaw semana? Kung nidawat ka pa, ganiha karang napildi. Unta, dili na ka mabarog karon. Inaot na makasabot ka. Buli ka dito sa Surigao, nga luwas. Tumuo ka, Brother Laig, kung pagpabautismo, aron madugang ka sa iglesia sa atong Ginoo. Dili iglesia ang tinukod lang sa tao. Nga nagakatigom sa mga tagnaunang adlaw sa semana, mga tinunan ni Kristo, mga Kristohanon. Ang tinunan ni Kristo, mga Kristohanon na mga kaigsunan, nagakatigom ang tagnaunang adlaw sa semana. Iya pag yung gituis. Iya pag yung gituis ang 1 Corinto 16, 1-2. Sa Sabado ko nung mag-amot, grabing makakuna mga kaigsunan. 1 Corinthians 16, 1-2. Atong karon, kung muguba ka, kini tayo yung move-on. Dili kay mangita kag usa ka bersikulo,
Kay kung usara ka bersikulo, ingnon ako, di na lang ta magdebate, di na lang pamatudan. Mabasa usa ka bersikulo man, kung pamatuod gani ka, daghang yung saksi, dili kay usara ka saksi. Dili pwede dawato ng usara yung saksi nimo. Busa nagdala ko mga Biblia. Saksi sa akong pagpamatuod. 1 Corinto 16, 1-2, kung kagani, walay Sabado niring mabasa. Tingod siya nga mag-amot sa Sabado, aron pagka-Domingo ihatag. Sa klaro, wait lang, kung sa klasiga na mga igsoon. Karon, matungod sa amot, alang sa mga paraan, ingon nga gisugo ko sa mga iglesia sa Galacia, buhaton usab ninyo. Kung sa isugo dito sa iglesia sa Galacia, sa Sabado mag-amot, sa Sabado. Huwag yung Sabado diha. Sa 1 Corinto 16:2, sa nahaunang adlaw sa simana. O atong nabasa kanina, ang naunang adlaw sa simana, Domingo. Dapat ningon siya kanang naunang adlaw sa simana, di na Domingo. Ana unta kay nagsumpat mo ka. Gisumpat man nimo na tanan kanang akong ipamatunan nimo di. Akong intima diha, supat ka sa Kristohanon, supat ka sa panagkatigom. Kay pahulay mo ng inyo, di man natigom. Dayon naunang adlaw sa simana ka Domingo. Muna imong gisumpat. Oo, muna, mga kaisunan. Ipapatunan ako sa mga bersikulo. Atong napapatunan kung kinsa, nag-unsa, ngano, ano ba? Kinsa, mga Kristohanon, nag-unsa, nagkatigom, kanusa, matag na unang adlaw sa simana. Nga naman, aron mo simba. Nagtigom para mo simba, dili kay nagtigom, aron nag-unsa. Ha, nagsayaw-sayaw. Nag-unsa, nagparty. Nag-celebrate sa Lord's Supper. Nagsimba, sumala sa ibasa. Nag-amot. Naunang adlaw sa simana, ang tagsa-tagsa kaninyo, magpinig sa tipiganan. Muamot sa bahin nga angay, sayang nadawat gikan sa Dios. Dili na sa Sabado mga igsunan. Sumala sa mga ingon, ako kang igsunan, kay ingon ka sa Sabado. Busa akong ginigar, ako na hinuunag negative. Nga dili sa Sabado, kaya yung ipamatudan ka na diha, sa Sabado na giamot. Ha? Busa na klaro na kayo mga igsunan kung kinsay, naglipat-lipat. Hinaot, dili tamot, tuo sa mga lansis. Kuno sa pangutana, tubagon o klaro. Tagaan bersikulo. Ano mo pa klaro? Mga kaigsunan. Okay, wala.